Love, nindot kayo, love, no? Dito kayo na. Gani, no? Pataya po na nila. Basig na kay kwarta na ba? Palitig battery ba? Wa nga ni ko'y kwarta, no? Ina po na yung sige ra matag tulak ka niya. Unsa may pulos ang remote dayo? Oh. Ilapay na lang na, oy. Bati man kayo na. Battery ra mo ko'y kulang gud ani gud. Sus, mo, oy. Pangutang sa dito, ah. Ah, pangutang niya pagkahuman dili gyapon mobayran si batan gyapon. Sus, mo, dako namang kong lista dito, ah. Bayran lagi na ko na. Ah, kano sa apa mo puting uwak. Nya, ako makabikir ta, kabalong wala pa ta kabikir. Sa ang pagbaker nga hinahinaya man po ni mugsakan ang butong po. Ay, alangan. Unsa may kanon na to? Mao lagi na ako kung puro ra kuan na tong ginakaon. Unsa may ginakaon na to? Kundi lubi, kuan saging. Ulangan, maswapo man ang saging kay labing. Ay sus, istorya ra na nila oy. Pero ang uban magbulag gyapon kay wa na gikaon. Nung nakita kay di man ta magbulag kay mintubi man ta. Tubi. Taya po ning anay sige ra tag ing ani oh dulado. Tulak-tulak oh sus. Sus ni mo lang. Pangutang sa gani dito ano kay wala pa ta kabikir unya nagulato na bayran og makabikir na ta. Ikaw ra Kabalo bitaw ka nga. to. Sus, ikaw ra. Kabalo bitaw ka nga kuan kanang pampagwapa pa kung giuna. Gwapa mo unahon pud. Mangita pa lang kaglain. Kini lang tabanog bi. Oo, ayaw. Bahol ba ko na unsa? Wa ang lain kayo. Oh, kini lang sa imo. Ay sus, bati kay na imong tarak-tarak. Gimo. Si kuan na. Ina brani nimo. Eh, unsa man love ko nimo dili. Labda ka pero di ta kapahirmo na kay kuha man ni kay ganahan ko ani kay magpa kuan ko ron magtabanog-tabanog ko ron. Mura Kay, mapugag bata oy. Nga di mapahula. Nga ikaw di ka bata. Dula-dula may kag tarak-tarak ka pambata. Love, ano love, lambing man bitaw ta tong love. Ani mo, love oy. Love. Ayaw lagi ba kay gigilukan ko. Sige love. Hinamukan ni magilo kayo ba? Salamat, love. Love oy. Salamat, love. Love you. Mua mua. Bantay bitaw nagdili na nimo ibalik ha. Balik lagi na ako. Bantay bitaw ka. Ako sa naitaod. Love you, love. Salamat ka kay love ta ka. Lambingon ta kanya gabi eh. Kanang bunal-bunalan. Kumapula na pud ka. Kuhaon na pud ni nimo imong dulaan. Dili lagi. Kuha mo na ko Dani kanina pud ugnay uso. Lagi ay kabalaka. Lambingon ra bitaw tikaw niya. Bantay bitaw ka Bunal ha. bunal bunalan ko na imong naong sa akong alho. Sige, balik ko niya ha, bantay Lagi, ka. balik ko lagi tika. Lawat laba. Sige na. Yaan ang kulang tarak-tarak diri. Ay, wa man ay pulot. Ay, way batiri. Medyo na mulupad ng uunoy. Saan man to sa tumboy diri na wa man? Lab! Lab! Gusto lang gibiyaan man kung sa tibaghak noon. Ang gibilin niya ang tarak-tarak. Adraan ang tarak-tarak oy, wa man gyapon ay pulos, wa gyapon ay battery, di mo gyapon mudagan. Na, usaon naman ako ni karon oy. Wala naman jud ko'y dulaan, gihurot naman nila ni Gimo og tumboy. Laay na jud kayo ang kinabuhi ba. Hala, naalagi ni diri akong tarak-tarak. Ilang gibiyaan kay wala sila giganahan. Naghatagan naman ako kwarta ni tumboy atong iagi. May gani kay gipalit na kog battery og kuan remote. Kuan ning asimbulon be, basin mugana na ni na mugana gani ni ron ah, maglaway gid sila nga ni akong tarak-tarak. Nindot ra ba kaayo ni? Gitaura na nako og battery karon da. Mahay gid sila nganong inla ra ning gi biyaan ni ng tarak-tarak. Kung di na sila ganahan, dapat iuli bulunta na akong dulaan nga tarak-tarak para makakuan ako, magamit pa nako na. Di na ko kabalo mo taon. First time mo na ako ni nagkabattery sa ako ang off-road god be, asimbolo na nako ni be. Ha, kay kuan ni kay electrician ko sa una. Ara diri ah, o ipansak na nimo ning negative og positive, pagkahuman iana day nimo siya na o asimbol na dagan dayon ni ron na karon kay na ni battery, testingan daw na kog on be. Ah, hala, grabe kusugay la. Naa siya'y turbo bay mo aso-aso. Grabe galinga nga off-road oy. Testingan na nako ni. Ako na ning padaganon, maglaway na gid sila si Gimog si Tumboy ani ron. Tinag-aso-aso, ha? Turbo siguro ni oh, bidaw be. Padaganon be. Ah, galinga oy ah. Ah, di mo kabalo bay. La la la. Saan ba ni? Oy, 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 oy. Hindi ko kabalo drive bay. Sa mamanti ani. Bidaw be, ala, wala na wala po. Bidaw be. Ah, nara. Ah, paano sa magdalo? Di man ko kabalo, oy. Inap, wala ba? Ibiyaan mo kunin mo dito. Nabawi ako pangita sa imo. Ano nga, dugay kayo ka. Dugay ka ng balik. Biyaan ba yun yung tarak dito? Ako na ang biyaan dito kay Yapon to'y pulos, yapon to'y muandar. Pag-ani no. Pagyapon to'y pulos. Ay, pagilabay na lang. Isa lab. Kinsa ko to nagidula-dulaan ni kuan? Ni Neil. Kato man ang dulaan ni mo, love. Nindagan lagi. Gibili, gibili, di ba gibili man nato na dito? Gani no. Nabasi nakita na niya lab. Nindagan na, love. Dagan na lab, ninuta na lab, lab ko, labi lab. Hoy, hoy, dong! Neil! Perma mi anabi! Hiram. O man ginyo ni giuli. Wala pa ginyo ni paliti og batire. Love, nindot jud kay mo. Aso-aso pa jud musika pa jud, love. Ngani lab, lab ko, labi lab. Dong! Bayaran ako na, dong. Sige na, good. Bayaran. Pag sure mo diha oy, imong gihatag sa kuha nga kwarta Tumboy, dili ka palit og tabanog og bag-o nga mga dulaan oy, igo ra gipalit og batire. Ang binadong ba? Sige, tulion gyud ka na mo. Ambira tong kutsilyo na lab, katong tulion lab, katong gunting lab. Ate, ka bataa ka ba? Bahala, patuli pa igit.